Dihayo sa kabaryo na dungog ang mga bana nga under sa ilang asawa. Ang ilang padrikura, pagkadungog ni ini, nahimuot siya. Pero gusto sa niya nga sutaon so kung tinuod bagyod nga ang mga bana ni ining maong baryo under sa asawa. Busa, pag niya aron magmisa o sa kadumingo ni ana sa iyang wali, giingnan sa pari Katong nanimba, deskapilya, katong mga bana nga nangulo pa sa ilang pamilya. Hala, tindog mo, diri mo sa akong tuo dapit. Katong mga bana nga under sa asawa, ari mo sa walang dapit. Sus na unsa ba? Nanindog ang mga bana. Daghan nila halos tanan. Diri man paingon sa wala. Ingon ang pari, tinuo o di Pero di hagi usa nga paingon sa tuo Kunya ang pari, medyo nalipay siya. At is pag iusa yang giduol, yang giingnan brad. Unsa mag-iimong sekrito nga nagpabilin pa hari sa inyong panimalay. Sus, miingo man ang laki. Hay hari! Oh, niya kanin barug sa tuo Isa nga, di ay. ang akong asawa, nao? ni sipat nako moy gusto nga ari komo barug dire mga igsuon sa atong ebanghelyo karon from the gospel of saint mark chapter 9 verses 30 to 37 si Kristo niingon bisan kinsa nga buot mahimong dako umauna kinahanglan magpaubos og mga lagad sa tanan ang Pilipinas na ilang Kristiano kristyano nga nasod. Pero mangutan na ko karon Pilaraman nato nga mga Pilipino ang misunod aning gisugo ni Kristo. Ambot lang, kung na bagyo'y mituman ini, nga bisan asang dapita o bisan asang apundok, kadaghanan mag-ilog mangyod o kinsa ang mauna. Kinsa ang hangdon, kinsa ang magbuot, o kinsa ang alagaran. Ang makapait, mga Iksuon, kay tungod sa kagustuhan nga mauna o mahimong dako diya sa katilingban, daghan ka to, manikas, mamintaha, manaot, magbutang-butang, o maninguha sa kalaglagan sa ubang tao. Sa ikaduhang pagbasa from the book of James, chapter 3, verses 16 to chapter 4, verse 3, Ging kita, Diin anaa ang kasina o ang pagpaninguha, alang sa kaugalingon lamang kayuhan, anaa usab ang kasamok ug tanang matang sa dautang binuhatan. Wherever there is envy, jealousy, rivalry, and selfish ambition, there will also be unrest, conflict, and all sorts of evil. Pagkatinood gayon. Di ba mga isoon, kung ang mga anak diha sa pamilya mag-ilog sa atensyon sa ilang ginikanan, mag-away na sila? Samot na kung mag-ilog sila sa katigayunan, nga ibilin sila maginikanan, magdinautay, ang uban gani, magkinihaay pa. Dili ba? Di ba kung ang mga estudyante mag-ilog, kinsa ang first sa klase, mag-away na sila. Isig ay, isig dinautay. Ang uban gani, mag-cheat. Arun lang, dili malabuan ang grado. Ang uban, musip-sip o maayo sa ilang maestra o maistro. Nakadungog pa ko, nga doon ay ginikanan, nga mikiha sa eskwilahan. Kaya ang iyang anak, salutatorian lang, dili balidiktorian. Diba, kung ang mga trabahante di sa opisina o buhatan, mag-ilog kung kinsang mangulo, mag-away sab sila. Magkabahin-bahin, mag-intrigahay, isig palakas sa ilang amo. Sa politika, naabapod ning ingon ani? Naawala. Samot pa. Ambot lang kung naapabay aspeto sa atong kinabuhi. Dinhi sa nasod nga makalupig sa kagubot o kadaghan sa panagbingkil nga mahitabo kaysa politika. Hapit na ang eleksyon. Magubot na sabtaan ni Magubot o mabibo. Ambot lang. Kay daghan nato. na nato, murag malingaw man o malipay kung mag-away ang mga tao. Pero ako, mag-uulgyod kung mag-away ang katauhan, tungod lang sa politiko nga gilabanan. Tungod lang sa posisyon, manikasta, mamalit tagbuto, mugasto taglinibo, aw, minilyon di ay. Tungod lang sa posisyon, manauta, magbutang-butang sa atong kontra. Tungod lang sa posisyon, Maninguhat na sa kadautan o kalaglagan sa uban. Tungod sa kalaog sa gahom, tungod sa kasina ug ambisyon, mahisama ta sa yawa nga motalikod o muribilde sa Dios. Kalimta nato ang atong pagtuo o moralidad. Talikda nato ang atong prinsipyo aron lang makuha ang atong gitinguha. Mga igsoon, mao kini ang ngilad kaayo nga hulagway sa politika sa atong nasod. Puwera lang sa pipila nga maayo og tinguha. Adunay maayong tumong ang politika apan tungod sa atong dautang kinaiya og tinguha nahimo kining sa lawayon. Atong nasayran pinaagi sa ebanghelyo karong adlawat na kining problema sa panag-away aron makakuha sa habog nga posisyon nakaapikto usab sa mga tinun-an ni Hesus Gingnanta nga sila naglalis mahitungod ni ini tingali diha sa pagdinautay o pagpangintriga nga nahitabo sa dose niya ka mga tinun-an og kanatong tanan karon si Jesus buot magpahimangno bisan kinsa nga gusto mahimong dako ug mauna kinahanglan magpaubos ug mga lagad sa tanan mga igsuon atong sabton dinhi nga si Jesus wala magdili kanato nga mahimong dako nga mahimong number one gusto pagani niya nga mahimo kitang inilah, nga kita maguna pero sa lahi nga paagi dili sa paghari-hari kundi sa pagpangalagad dili sa pagpasigarbo kun dili sa pagpaubos sa kaugalingon ug aron masabtan ang iyang punto si Jesus mikuha og usa ka bata iya kining gikugos o giing niya ang tanan, ang mudawat sa usa ka bata nga ingon ni ini sa akong ngalan, mudawat usab kanako. Please understand. Nga din he, si Jesus, wala mo ingon, nga aron mahimong dako, kinahanglan magpakabata ka mo. O magpakasama ka mo sa bata. No. Ang iyang giingon, aron mahimong dako kinahanglan nga inyong dawaton ang tao nga sama ni ining bata abi ninyo mga igsuon sa panahon ni Hesus ang bata mao'y hulagway sa tanan nga gagmay sa katilingban sa tanan nga walay tingog walay gahom mga inosente mga huyang mga kabus mga linupigan Busa di ay, ang ipadawat o paalagaran ni Jesus ka dili lang ka ng mga gagmay ng mga kabataan, kundi ang tanan nga naglisod o naapike dihat sa katilingban. Din masukod ang atong pagkadako o pagkanumero sa mga mata sa Diyos. Ang tag-iya sa tindahan o kumpanya nga naghatag og saktong sweldo sa iyang mga trabahante dako sa mga mata sa Dios ang mga abogado nga mutabang sa katungod sa mga linupigan dako sa mga mata sa Dios ang mga doktor nga magatiman sa mga pasyente nga walay ikabayad dako sa mga mata sa Dios ang mga magtutudlo nga maninguha pagpasabot sa mga estudyante nga ubos lang og IQ dako sa mga mata sa Dios ang mga pare ug mga madre nga magatiman sa mga tigulang ug mga bata nga napasagdan dako sa mga mata sa Dios ang mga politiko nga maghunahuna sa interes sa mga kabus nilang ginsakupan dako sa mga mata sa Dios. Si bisan kinsa kanato nga mutabas og tawo nga naglisod dako atubangan sa Ginoo. Ayaw ninyo kalimti kining giingon ni John Hagee. The measure of immense greatness is not the number of servants he has but the number of people he serves. atong iyan po mga igsuon nga matag-usa kanato mahimong dako gayod sa gingharian sa Dios, makatun sa pagtahod o paghigugma sa ubos nato ng mga kaisuongan.